title ng Sister Harrison. Now, una na yung mag-render na siya sa number. From sa side ng mga tools na makakata ng instruction. And let us prepare ang ato ang mga Bible or preparation ng mga pagkakitan na ato ng kapatay sa Consider Pastor ng Social Media. Okay, so maayong gabi sa tanan. Unas tanan, gipasalamatan nato ang Ginoo sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi, mga kaigsunan. And usahay kining mga buluhaton nga sama niini the most neglected part or activities sa church, mao gyud ang gitawag natog prayer meeting. But yet, kung imong tanawon ang Bible, mga kaigsunan, sukad pa sa Old Testament, naluwas ang kinabuhi ni Daniel gikan sa langob sa layon tungod sa mga pagampo. Naluwas ang kinabuhi ni Peter nga nag-ungaw na sa kamatayon tungod sa pagampo sa iglesia sa Jerusalem. Nadugangan ang kinabuhi ni Hezekiah nga bisan og ang Dios na nag-ingon nga panhipos Hezekiah kaysa dili madugay mamatay ka. Apan tungod sa iyang pagampo, tungod sa iyang sinsiro nga mga pagampo, mga kaigsunan, gidugangan pagayod sa Dios ang iyang kinabuhi sa kining gitawag nato og 15 ka tuig bisan talimatay na siya. Mo na nga kung aduna may usa ka importante nga kinabuhi buluhaton sa iglesia, kining gitawag nato prayer meeting sama sa atong gihimo. Manindog ta, mga kaigsunan, palihog kog pakli sa inyong mga balaang kasulatan sa Colossians chapter 2 verse number 6 up to 10. Colossians chapter 2 verse 6 up to 10. Ako kining basahon tapos sunda lamang sa inyong mga mata. Verse number 6. As ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Giklaro na, mga kaigsunan, nga dili lang kay kutob nga nidawat ta kay Kristo nga atong manuluwas, apan kinahanglan nga maglakaw ta diha niya. Verse number 7. Rooted and built up in Him. Rooted and built up in Him, pasulbong. And established in the faith, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Beware. Verse number 8. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. Bantayan na ni mga kaigsunan, kay na ay mga filosofiya nga nagdani sa mga Kristohanon para lang hikalimtan kung unsa gyud ang Kristo nga natawo. Verse number 9, for in Him dwelleth all the fullness of God hid bodily. But in verse number 10, mga kini akong usa sa pinakapaborito nga mga versikulo, and ye are complete in Him. Kung magisgutag kaluwasan, kompleto na. Naana kang Kristo, mga kaigsunan. Katagbawa na kay Christ, kalipay na kay Christ, kalinaw na kay Christ, and ye are complete in Him, which is the head of all principality and power. Let us pray. Balaan o gamhanan nga Dios, pagkigsulti Ginoo sa imong ubos nga lagad. Aron nga ang matagpulong nga iyang masulti amahan, musunop ni sa among mga kasing-kasing ug makahatag ni og dugang kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad. Lao man namo amahan ang balaang espiritu nga maogyod ang hari sa among hunahuna ug kasing-kasing karon. Pasayloa kami sa mga kalapasan nga among nahimo. Kay kining tanan, amo kining ginatugyang pasalamatan, pinaagi lamang kang Kristo nga among Dios ug manuluwas. Amen ug amen. Balik na sa paglingkod nga malipayon, mga kaigsunan. Now, ang atong Ginoong Hesukristo
natawo siya mga kaigsunan sa usa ka ginikanan nga swito kung magiskutag pagpanguma. Because si Christ mga kaigsunan, natawo siya sa usa ka gitawag nato sa ilang panahon usa ka ordinaryo nga ginikanan. Mo na nga si Kristo, swito siya may tungod sa kining tanom. Gani, usa sa iyang mga sambingay mga kaigsunan, kadtong sambingay may tungod sa usa ka liso, usa ka binhi. Nga kung imong basahon ang Matthew chapter 13 verse number 4 or number 3, naa siya usa ka sambingay nga gikinahanglan natong masabtan isip naglakaw diha kang Kristo. Verse number 3, Matthew chapter 13 verse number 3. And he spake many things into them in parables, saying, Behold, a sower went forth to sow. And verse number 4, and when he sowed, some seeds fell by the wayside, and the fowls came and devoured them up. Adunay usa ka magpupugas nga nagsabod siya og mga binhi, og ang uban nga mga binhi gikasabod ngadto sa kining gitawag natog kadalanan, og tungod kay wala ni nalubong mga kaigsunan ang mga uwak ug ang mga fowls of the air nakit-an o gituhak ni. Og ang verse number 5 mga kaigsunan, awa ang verse number 5. Some fell upon stony places. Adunay mga binhi nga kining gitawag nato nga nasabod ngadto sa gitawag natong stony places, kabatuan, where they had not much earth, walay yuta, and forthwith they sprang up, because they have no deepness of the earth. Tanawa ang verse number 6 mga kaigsunan. And when the sun was up, they were scorched, and because they have no root, they withered away. Ang kahoy mga kaigsunan, ang mupalig-on sa kahoy ang gamot. Matumba tungod kay way gamot. Malaya tungod kay way gamot. Mo na nga ang makapalig-on sa kahoy mga kaigsunan, dili ang iyang lawas, dili ang iyang dahon, dili ang iyang kadakon. Ang makapalig-on di ay sa kahoy mga kaigsunan, kining gitawag nato gamot. Ang makapalig-on sa building, ang pundasyon ang mating matud pa sa uban. Ang makapaguba sa building tungod kay way pundasyon. Sa atong kinabuhi isip Kristohanon, usa sa hatagan nato og panahon, hatagan nato og gitawag nato paghinuklog sa atong kinabuhi isip Kristohanon, kining unsaon nato nga mahimutang lig-on nga Kristohanon. Kay nagpuyo ta sa kalibutan mga kaigsunan nga nagatubang ang atong kinabuhi sa kining gitawag nato walay kasiguruhan. Ang atong kaluwasan siguro na. Ang atong kamatayon sigurado man gyud nga ang tao mamatay man gyud ang tao. Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan, tungod kay ang kinabuhi nato nagatubang sa walay kasiguruhan, kinahanglan nga ang atong kinabuhi pinagamot. And number 1, kinahanglan mga kaigsunan, pinagamot diha kang Kristo. Abi ninyo, kita, nalimtan nato nga, ang atong kinabuhi mga kaigsunan, kinahanglan tang naay makatunan. Kinahanglan tang naay mahibaluan. Kung imong tan-awon ang verse number 6,
Sa panahon nga kadtong natanom nga binhi didto sa gitawag natog batuon nga dapit, tungod kay gamay lang ang yuta, sa panahon nga sa pagsiga sa adlaw, kadtong binhi, kadtong nitubo, wala nilahutay ug nalaya kini. Sa katarungan, dili tungod sa adlaw, tungod kay walay gamot. Mamatay ba di ay ang tanong tungod sa no, wala, dili. Tungod kay ang adlaw mga kaigsuonan, ang tanom nagkinahanglan na sa adlaw, sa siga sa adlaw. Walay mabuhi nga tanom kung walay adlaw. Pero nganong namatay man tungod kay walay gamot. Mao na nga kitang mga Kristohanon, kung ang atong giapas lang sa atong kinabuhi kanang panalanginan lang ta sa Ginoo, di gyud ka magdugay. Kung nagunahuna ka nga nangalagad lang ka tungod kay para i-bless ka sa Ginoo, di gyud ka magdugay. Tungod kay dili sa tanang panahon mga kaigsunan, ang imong kinabuhi naa sa taas permanente. Kaya ang atong kinabuhi usay muagi ta diha sa kalisod, muagi ta sa mga pagsulay, muagi ta og nagkailain nga mga kasinatian mga kaigsunan, og kadtong mga kasinatian kung wa kay gamot, ma-discourage gyud ka. Mabito na nga kining prayer meeting importante ni siya. Kay pinaagi sa prayer, nagpalig-on ta sa atong kinabuhi. Mabito na nga ang kasagaran sa mga tao nga dili hingatin og prayer meeting, dali matintal. Dali ma-discourage. Dali maluya kanang dili bitaw inampuon, dali ma-discourage, dali masilo, dali malain, dali ma-discourage tungod kay wala may ampu-ampu. Pero tanawa mga kaigsunan, kung ang prayer is makahatag og kusog sa Kristohanon, nganong nagluya man ka? Di ba? Kung ang prayer mga kaigsunan, makahatag ni kalig-on sa Kristohanon, nganong huyang man ka? Iyat igsuon, usa sa gikinahanglan di ay sa Kristohanon mga kaigsunan, kinahanglan pinagamot ang atong kinabuhi diha kang Kristo. Tanawa ang verse number 7. And some fell among thorns, and the thorns sprang up and choked them. Usa nang choke? Tuok ba? Sige kag simba pero di ka malipayon. Sige kag atin sa mga buluhaton pero problematic gihapon. Choke them. Kay kining mga tunok mga kaigsunan, kining mga thorns mao ni ang nagtuok nato. Bisag nag-alagad ka sa Ginoo, bisag naa ka sa simbahan, pero dili ka maka-praise the Lord tungod kay nalikusan ang imong kinabuhi sa mga problema. Igsuon, tan-awa mga kaigsunan sa verse number 8. But other fell in the good ground and brought forth fruit. Kadtong binhi nga natanom didto sa maayong kining yuta, namunga. O wala lang kay namunga. Namunga sa makadaghan 100-fold, some 60-fold, and some 30-fold. Mao na'y pinakanindot mga kaigsunan. Mao na nga kung atong tanawon ang atong kinabuhi mga kaigsunan, kung imong tanawon og basahon ni ang kining gitawag sambingay ni Kristo, kadto di ay ang gitamnan kasing-kasing na sa Kristohanon, kasing-kasing na sa tao. Og adunay kasing-kasing mga kaigsunan nga batuon yun, gahi. Adunay kasing-kasing mga kaigsunan nga kay mudawat sa pulong sa Ginoo pero dili makasurvive. Adunay kasing-kasing mga kaigsunan nga kining gitawag nato nga tambok. Pero usahay naka-question ko ba sa magpupugas? Wala ko maka-question sa binhi. Maka-question ko sa magpupugas, kung anong nagsabod man siya sa
batuon. Nganong nagsabod man siya dito sa Daplins Dalan? Nganong nagsabod siya dito sa maayo nga gitawag nato yuta? Kay mao day hinungdan mga kaigsunan. Nganong ang magpupugas nagsabod siya sa kabatuan, nagsabod siya daplin sa gitawag dalan, nagsabod siya sa maayong yuta mga kaigsunan. Kay di ay aron nga inig atubang sa tao sa hukman ni Kristo, dili siya makapangulipas nga wala siya pugsi sa pulong sa Ginoo. Mo na hinungdan nga ang tao inig atubang niya kang Kristo mga kaigsunan, dili siya makaingon, wala mo ko sultiin ni pastor nga importante di ang simba. Wala man ko sultiin ni pastor nga importante di ang gitawag na to prayer meeting. Igsuon, kinahanglan ang atong kinabuhi pinagamot diha kang Kristo. Og kung imong tan-awon kining daang dadagko nga mga building, mas taas ang ilang oras nga gihatag sa pundasyon kaysa pagpataas sa building. Mas taas sila og gihatag nga panahon sa pundasyon. Sa atong kinabuhi isip Kristohanon, kinahanglan di ay nga taas ang atong ihatag diha sa Dios. Pinaagi sa mga pag-ampo, pinaagi sa mga pagpasalamat. Kay kung imong tan-awon ang atong text mga kaigsunan, Colossians chapter 2 verse number 7, rooted and built up in Him. Unsang giingon mga kaigsunan? Nga gipagamot o gitukod diha kaniya o ginapalig-on sa inyong pagtuo bisan ingon sa gitudlo kaninyo nga madagayaon sa pagpasalamat. Mao da hinungdan mga kaigsunan nga gikinahanglan tang mugamot para nga mahimot ang lig-on diha kang Kristo, mahimot ang lig-on sa atong kinabuhi tungod kay ang kinabuhing Kristohanon dili nato kanabitawng mahibaluan kung unsa ang atong ugma. Ang ato lang nahibaluan nga panalipdan tas Ginoo, ang atong nahibaluan mga kaigsunan nga kung matun-as kining lawas nga atong gihulman, langit ta paingon, apan ang way kasiguruhan mga kaigsunan sa atong unsa kang atong dangatan sa panahon nga moatubang ta sa lain semana, lain nga bulan, lain nga tuig mga kaigsunan. O kung ang imong kinabuhi dili pinagamot diha ang Kristo mga kaigsunan, sultian ta ka, dali kang ma-discourage, dali kang maluya. Mo na nga kung ang imong kinabuhi pinagamot diha kang Kristo, mupalig-on nimo mga kaigsunan ang adlaw dili kamatayon. Kung naa kay gamot ang discouragement, dili na ang pagsulay dili na discouragement. Kung naa kay gamot mga kaigsunan, sultian ta mo ang kawaladon pagsulay dili na makahatag nimo kaluyas pag-alagad. Kun dili ang discouragement, pagsulay mga kaigsunan, magahagit sa kinabuhi. Kung naa kay gamot, mauna ang mupalig-on nimo. Muna nga sa atong kinabuhi isip Kristohanon, giklaro sa atong text makaigsunan nga gikinahanglan nga naatay dako nga panahon diha sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Unsang gingon sa Matthew chapter 6 verse number 33. Matthew chapter 6 verse number 33. Matud pa sa pulong sa Ginoo, but seek ye first the kingdom of God. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, di nato kalimtan nga naatay gitawag nato angay nga unahon, but seek ye first the kingdom of God. Ang word nga kingdom, na ay king, na ay sa giharian, and His righteousness, and all these things shall be added unto you.
Tungod kay ang kinabuhi nato isip Kristohanon, kita ang nagkinahanglan sa Dios. Kay bisan walay tao magpabilin siyang Dios. Pero kung kita wala tay Dios mga kaigsunan, wala gyud ta. Mo na nga kung atong tan-awon sa atong kinabuhi isip Kristohanon, kinahanglan nga di gyud nato kalimtan nga importante ang mga bulaton nga sama niini. Prayer usa ni sa pinakamatahom nga buluhaton o kinaiya sa usa ka Kristohanon. But seek ye first the kingdom of God. Balik ta sa atong text mga kaigsunan. Verse number 9. Colossians chapter 2 verse number 9. For in Him dwelleth all the fullness of Godhead bodily. Verse number 10. And ye are complete in Him. Sa ito pa mga kaigsunan, kung magisgot ta og kaluwasan, bisan wala ang matud pa nila nga, bisan wala ang mga material nga mga butang, kung naa kay Kristo sa kaluwasan, kumpleto na. And ye are complete in Him. Mabito na nga, kung aduna may usa sa gikinahanglan nga pasalamatan sa Kristohanon, kaluwasan yun. Kasagaran sa mga testimony, madunggan ako sa mga testimony sa Kristohanon, labi na karon sa mga Thanksgiving. Pasalamat ko sa Ginoo tungod sa trabaho. Sakto man na siya nga pagpasalamat. Pasalamat ko sa Ginoo tungod sa maayong lawas. Sakto na siya nga pagpasalamat mga kaigsunan. Pero gikinahanglan nga atong palagluman. Kanang kung naay bisita makaingong gyud sila nga kining simbahan nga akong giatinan usa ni ka simbahan nga nagpasalamat sa dili lang kay simple nga Dios kundi Dios gagamhanan sa tanan. Kay kung aduna may usa sa pinakaimportante nga pasalamatan sa Kristohanon kining kaluwasan nga gihatag sa Dios. Kanang moingon ka ba nga pasalamat ko sa Ginoo tungod kay pinaagi kang Kristo, nakabaton ko og kaluwasan og pinaagi kang Kristo iyang gikumpleto ang akong kaluwasan. Aron nga kung naay bisita nga makasimba mga kaigsunan, dili siya magunahuna nga naapay lain nga manluluwas. Basi na ay nakasimba mga kaigsunan nga nagunahuna siya nga ang iglesia makaluwas. Basin og na ay nakasimba nga bisita nga nagunahuna siya nga si Maria makaluwas. O kung magpasalamat ka mga kaigsunan sa kaluwasan pinaagi lang gyud kang Kristo, igsuon dako kang blessing sa mga tao nga nagunahuna nga naapay lain nga manluluwas. Ikaduha, kining imong pasalamatan mga kaigsunan tungod kay si Kristo ang nagbag-o sa atong kinabuhi. Kay kung magpasalamat ka sa gitawag natong maayong lawas, na may mga unbeliever nga mas maayo pang lawas kaysa ato. Kung magpasalamat ka tungod sa trabaho, mas naapay mga unbeliever mga kaigsunan nga mas nindot pa og trabaho kaysa ato. Pero kung ang imong pasalamatan mga kaigsunan, kadtong mga butang nga imposible nga mabatunan sa mga unbeliever, matingala na sila. Pasalamat ko tungod sa kabag-uhan nga gihatag ni Kristo sa akoa, nabag-o ko dili tungod sa akong pagpaningkamot, nabag-o ko tungod sa gihimo ni Kristo didto sa cross. Igsoon, pag-ingon sa pulong sa Ginoo, and ye are complete in Him. Si Paul, iyang gipabug-atan ang iyang posisyon diha kang Kristo sa walay pagduha-duha nga matud pa sa verse number 10, and ye are complete in Him, which is the head of all principality and power. Mao na hinungdan mga kaigsunan nga gikinahanglan nga ang atong kinabuhi pinagamot diha kang Kristo, pinagamot diha sa iyang pagtulunan, pinagamot mga kaigsunan
ang atong kinabuhi pinaagis pagtuo kay kun moagi ta og nagkanilain nga mga pagsulay mga kaigsunan di ta matarong magpabilin ta nga mubarog sa kamatuoran hangtod nga mawala ning kalibutan nga atong gipuy-an magpabilin ta nga mutindog mubarog tungod kay ang atong kinabuhi pinagamot diha kang Kristo. Sa mga tao mga kaigsunan nga nagkinahanglan og lig-on, paglig-on sa atong kinabuhi mga kaigsunan, naa lamang diha kang Kristo. Mo na nga karon nga gabi, pasalamat ta mga kaigsunan nga I don't know sa inyo ha, ako kato pa lang daan Domingo wala gid mi kapas sa Sunday school dito sa mission kay naplatan mi diha. Okay ra kong naplatan mi nga medyo okay ang panahon. Gabi kainit, pag adtos badas ulan na pod. Pag kagabi mga kaigsunan, hangtod karon. Mabito akong tingog lain gyud kay na agian gyud mga kaigsunan. Pero pasalamat ta mga kaigsunan ba nga ang Ginoo maayo gyud sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Pero abi ninyo, kung imo lang gyud masinati nga maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi, hatagang giday nimo og panahon ang Ginoo. Kung imo giday ma-experience nga, Lord, maayo ka sa akong kinabuhi, hatagang gid nimo og panahon nga makiginabi ka sa Ginoo, makigistorya ka diha niya. Mura baog kung naatay langit nun nga mahan, naabutay yutan-on nga mahan. Kung imong nabati nga ang imong parents maayo diha nimo, hatagi gyud sila panahon. Muhatag gyud ka og daghan nga panahon sa ilaha. Pero kung ang imong parents nagunahuna ka nga dili maayo, murag mo distansya ka nila. Pero kung ang imong parents maayo sila nimo, nagsakripisyo alang nimo, nag-antos para nimo, igsoon, walay anak nga dili niya hatagan og panahon ang iyang ginikanan. Mga musta ang imong parents, hatagan ginag panahon tungod kay nakita nimo nga maayo sila diha nimo. Ang atong langiton nga amahan, ingon ana po. Mabito na nga, gikinahanglan mga kaigsunan nga, di lang kay kutob ta nga, maayo kayong Ginoo sa akong kinabuhi. Praise God, kaayo, kay gipanalanginan ko sa Ginoo. Pero ang pangutana mga kaigsunan, giun sa manimo pagpakita nga maayo ang Dios sa imong kinabuhi. Yes, igsoon, importante kaayo ni. Mo na nga, karon nga gabi kinahanglan nga atong masabtan nga kita ang nagkinahanglan sa Dios. Kay kung wala ang Dios, wala gyud ta. Ang Dios bisag walay tao magpabili na siyang Dios oy. Pero kung ang tao walay Dios, wala gyud tay mahimo makaigsunan. Mo na nga pasalamat ta nga bisan pa man og gyutay lang ta karon nga gabi. Pero nakahimo ta sa mga balaton nga sama niini, nakapamalandong ta gikan sa pulong sa Ginoo. Magampo ta makaigsunan. Let us pray. Dalaygon o gamahanan namo nga Dios. Salamat niining matahom nga gabi. Salamat amahan sa matahom nga adlaw nga imo kaming giubanan hangtod nga nakaabot kami dinhi Ginoo nga malipayon. Tabangi kami Ginoo sa among kinabuhi nga mas mulig-on pa kami pinaagi sa gamot nga dili lang kay pinagamot sa among trabaho, pinagamot sa usa ka mga lumalabay nga mga butang. Kundi pinagamot ang among kinabuhi diha kang Kristo. Ang among sandiganan, ang Dios, ang among paglaom, ang Kristo, ang among kalipay, katagbawan, kalinaw na alamang diha kang Kristo. Busa laoman namo amahan, pinaagi Ginoo sa mga mensahe nga among nadunggan. Makahatag kini Ginoo og dugang kalig-on nga moatubang sa walay kasiguruhan nga kinabuhi apan nasayod kami nga kung moagi man kami og mga lain-lain nga mga sirkumstansya kung kami adunay gamot magpabilin kami nga lig-on og dili kami mawala. Salamat sa pagpahinumdom
nimo kanamo sa imong mga mensahe. Ug bisan pa man Ginoo ang naakaron dinhi, panalangin ni Ginoo sa gihapon nga kini Ginoo ang among gihimo usa kini Ginoo ka panahon nga magahinan kag og oras tungod kay dili mi kabayad sa imong pagkamay tungod kay ikaw lamang ang Dios nga nagunahuna nga bisan kami makasasala apan ang imong anak imong gipadala aron makabaton mi sa kaluwasan. Sa among pagpadayon harii ang among kasing-kasing kag Ginoo maga-bless kanamo og dawaton namo ning tanan pinaagi lamang kang Kristo nga among Dios ug manluluwas. Amen og amen. So karon nga gabi mga kaigsunan, muadto ta sa kining gitawag nato mga prayer request nato. Og naa na may mga wag na ato'y mga list ang ngay natong i-pray mga kaigsunan. Okay, kung naatay kadugang, ato lang idugang dayon sa angay natong i-pray karon nga gabi.